May gabi na itong tanan sa masagihapon. Niya na kita sa pagpamati sa pulong sa Dios. O sa kanunay ako manghinaot nga kitang tanan nga makabati nini nga ang Dios mag-aabri unta sa tagsa-tagsa nato kasalabutan aron ang iyang balaan nga pulong mosunod kini sa atong hunahuna o mahimo nato may kinabuhi ang iyang kabubuton. Nasayod ta nga gawas ana wala gitay mahimo. Kung dili gid itugot sa Dios. Muna nga ako manghinaot nga kitang tanan madasigon kay sa pagpamati o binagabasa ba sa kasulatan o adunay lig-on nga pagtuo. Kaya nga atong pagtuo mo ni makahatag og gahom aron makabuhat sa kaubuton sa Dios. Tungod kay pinaagi sa pagtuo magpuyo man ang espiritu sa Dios ngadto sa iyang katawhan nga mga magtutuo. Mo na nga ang Dios mo'y magalihok sa sunod sa iyang katawhan, mao na nga ang iyang katawhan makasabot yun. Katong namati og nituo, mo na nga dunay patik nga Espiritu Santo, timaan nga kita iya na sa Dios. Mo na gigarantiya sa kasulatan nga ang tanan nga modawat nituo ini kadungog sa maayong balita mao nang patikan sa Dios. Timaan nga kita iya na. Kanang patik nga Espiritu Santo. Mao ni nga sa atong pagpamati sa pulong sa Dios. Gikinahanglan nato ang lig-on nga pagtuo. Matinud-anon nga kasing-kasing o lig-on nga pagtuo. Kay walay lain nga magatudlo kanato kini lang ang kasulatan. Gawas ani wala nay laing libro nga magatudlo sa tao aron makabaton ta og paglaom. Kay sumala sa kasulatan ang tanan na gisulat aron makabaton og paglaom. Kita tanang tao sa unsa nga paagi ta makabaton og paglaom kadtong mobasa og ang mamati basta mutuman. Mao na siya ang kamatuoran nga angayan natong tuhuan sa hingpit ug pinaagi sa pagtuo makabaton kita og kasiguruhan sa atoang kinabuhi sa umaabot nga gitagal nga panahon sumala sa gihisgutan sa kasulatan. Kay kining nasulat sa kasulatan, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamda gikan sa Dios ug mapuslanon sa pagtudlo sa kamatuoran. Mao na nga gibadlong ang tao di. Pagbadlong, pagsaway aron ang mag-alagad sa Dios masangkapan sa tanang maayong buhat. Muna tumanon kung gibadlong ka nasayod ka sa angayang buhaton kay gibadlong ka man. Kung gisaway ka dawaton kay ang kasulatan nagasulti man sad. Sa usa ka pagsaway ang tao nga maayog panabot makasabot dayon. Mao na siya ang gisulti sa kasulatan. So kung dili ta magtagad ug dili ta mo tuo nagpasabot nga dili maayo ang atong panabot. Kay nganong magduha-duha man ta sa Dios, kinsa man ta nga magduha-duha sa Dios, nga tao ra man ta. Ang Dios mo'y nagabuhat sa tanang butang. Tanang butang nga atong makita aning kalibutan na, lakip na sa ato ang kinabuhi. Mao na nga ang Dios dili kaduha-duhaan siya kung unsa ang iyang pamulong, tinuod gina siyang tanan. Ug mao ni ang atong mabasa sa pagpadala sa Dios sa iyang anak nganhi sa kalibutan tungod sa dakong gugma sa Dios ug mao ni ang atong mabasa sa kini common kay ni nga bersikulo Juan 3:16 mao ni ang atong mabasa Juan 3:16 kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot
kun dili aron pagluwas niini. Muna ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan, apan katong dili mutuo kaniya gisilutan na kay wala man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. Muna tinaw kayo katong dili mutuo sa mensahe ani, nasilutan na ang tao. Ug mao ni siya mabasa nato sa 5:19 mo ni atong mabasa. Paminaw natong maayo ug unsa ang gisulti sa kasulatan, unsa ang gisulti sa anak. Ug mao ni naiuluhan ani nga nagaingon ang gahom sa anak ko. 5:19 Juan 5:19 paminawa ug maayo. Busa miingon si Jesus kanila. Sa pagsulti ni Jesus ani sa iyang kapanahunan dito, mao gihapon ni karon nga kung kita pud ang mamati ani, sama aning basahon ako ni kita gihapon gisultihan gihapon ta ani. Kay ang kasulatan man way magatudlo kanato. Mao ni nga sila nga nidawat aning mga mensahe sa unang panahon nahimong katawhan sa Dios o Kristohanon o kita pud nga modawat pud ani karon ining ulahing adlaw, mahimo pud tang katawhan sa Dios o mahimong Kristohanon. Mao ni siya ang kahulugan ani. Mao ni busa miingon si Jesus kanila, sultihan ko kamo ang anak walay mahimo sa iyang kaugalingon. Nagbuhat lamang siya sa nakita niya nga gibuhat sa iyang amahan. Ang gibuhat sa amahan, gibuhat usab sa anak. Kay ang amahan nahigugma sa anak ug iyang gipakita ngadto sa anak ang tanan nga iyang gibuhat. Ug ipakita pagayod niya sa amahan ang mga butang nga labi pang kahibulungan kay niini. Og nahibulong kamong tanan. Muna sa itong mga panahon ni sa ilang gisulti niya. Ug kita po, mao gyapon. Og mahibulong kamong tanan kay sa mga banhawon sa amahan ang mapatay ug hatagag kinabuhi, banhawon usab sa anak ug hatagag kinabuhi ang buot niyang banhawon. Muning gahom na ang naa sa anak ang gahom. Balikon ako, kaysa mga banhawon sa amahan ang mga patay ug hatagag kinabuhi, banhawon usab sa anak ug hatagag kinabuhi ang buot niyang banhawon. Ang amahan dili maghukom kang bisan kinsa, kay gihatag niya sa anak ang hingpit nga katungod sa paghukom aron ang tanan magpasidungog sa anak sama nga sila nagpasidungog sa amahan. Ang dili magpasidungog sa anak dili usab magpasidungog sa amahan nga nagpadala kaniya. Sultihan ko kamo, ang mamati sa akong gisulti ug mutuo kaniya nga nagpadala kanako may kinabuhing dayon. Siya dili sinutan kay nakalatas man siya sa kinabuhi. Nakalatas man siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Ug muni, sultihan ko kamo nga ang mamati sa akong gisulti ug mutuo kaniya nga nagpadala kanako may kinabuhing dayon. Siya dili sinutan kay nakalatas man siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Ug muni siya nga ang tanan nga mutuo kaniya makabaton og kinabuhi. Kay mao nay katuyuan sa Dios pagpadala siyang anak ug mao ni gisulti sa anak nga ang mutuo sa ang magpasidungog sa anak nagpasidungog usab sa nagpadala kaniya. Kung mutuo sa anak mituo pud ta ngadto sa nagpadala kaniya nga mao ang amahan. Ug mao ni nga ang tanan nga mutuo kaniya dili silutan kun dili makabaton hinuon sa kinabuhi. Kay wala ipadala sa amahan ang anak dinhi sa kalibutan aron pagsilot kundi aron pagluwas. Ang tanan nga mutuo makabaton og kinabuhi apan ang dili wala mutuo gisulutan na. Ug mo na ang silot na adri tanan giiskutan unsa man ang silot na. Ang dili mutuo gibutahan sa Dios ang ilang salabutan. Aron bisag magtan-aw sila dili makakita og bisag og mamati dili makabati. Mao na ang silot nga pahamtang sa Dios diri sa kalibutan. Mao na nga ang mga tawo nga katong dili mutuo o magpasipala ani mo nang magasulti na sila sa mga butang nga wala nila masabti. Unya tan-awon nimo ng kasulata ang ilang gisulti dili makita sa kasulatan o magpatuyang sila hantod biay-biayon nila kining
pulong. Mo na mahitabo. Padayon ta. Sultihan ko kamo, hapit na moabot ang panahon, o gani miabot na nga ang mga patay makabati sa tingog sa anak sa Dios og mabuhi ang mamati nini. Sama nga ang amahan mao ang tinubdan sa kinabuhi, gitugutan usab niya nga ang iyang anak mahimong tinubdan sa kinabuhi. Ang iyang gihatagan ang anak sa katungod sa paghukom kay siya mauman ang anak sa tao. Ayaw kamo kahibulong kay moabot ang panahon nga ang tanang mga patay makadungog sa iyang tingog o manggula sila sa ilang lubong kadtong maayong binuhatan mabanhaw o mabuhi sa dayon. O kadtong daotag binuhatan mabanhaw apan silutan. Wala timan-an nato. Duha ka ug atong tan-awon duha lang ka paingnan sa tao. Kanang silot ug ang kinabuhi. Ug mo nang silot kanang gitawag sa kasulatan nga ikaduhang kamatayon ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong nga giandam sa yawa ug sa iyang mga anghel sa iyang mga manulunda. Ug mo na siya ang atong makita diri sa kalibutan. Hinoon, ang tao kung dili pagyud ka makahingpit nga magtuo aning kasulatan, dili pa na nimo makita, di ka makailas sa mga tao nga iya sa kalibutan. Kaya dili pa man kakasabot kung dili pa ka makabaton sa Espiritu. Kung dili pa ta mapatikan sa Espiritu Santo nga timaan kita iya na sa Dios. Kung may balaw na ta unsaon pagdawat ang Espiritu Santo, pinaagi sa pagtuo. Ug mao na sa Episo 1:13, sama kanimo, sama kanako, sama kanila sa unang panahon. Nga ang tanan midawat mituo sa may balita, mao ni gisulti sa Episo 1:13, og mausab kana ang midangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa mensahe sa maayong balita. Mituo kamo og gipatikan kamo sa Dios, pinaagi siyang Espiritu Santo, timaan nga kamo iya na. Mo na nga nanay patik. Katong sama kanimo nga mutuo ka aning akong gibasa og ikaw mismo nga magabasa mutuo ka sa imong gibasa. Lig-on nga pagtuog matinud-anong kasing-kasing. Mao na makadawat ka sa patik. Dito na ka makanamanam na ka og mahayag imong pananaw. Makasabot na ka sa tanan nga imong makita. Kay kana nagsulti sa ilang kagulin wala na sila kahibalo sa ilang gipanulti. Kay gitugutan man na sa Dios. Ug mo na itong hinumduman nga nasayod ta nga kita mga anak sa Dios og ang anak sa Dios dili na magpadayon pagpakasala. Katong nahimo ng anak pinaagi sa pagsalig, pagpatik, pinaagi sa pagtuo sa may balita. Ug mo na nga dili nagpadayon tungod kay manalipod man niya ang anak sa Dios. Pinaagi sa Espiritu kanang patik, kanang magpuyo ang Espiritu Santo mo na siya ang manalipod. Ug mo na nasayod kita anak sa Dios ug ang tibuok kalibutan na ulipon sa yawa. Mo ni siya naulipon sa yawa. Kinsa man ang mga naulipon sa yawa nga mga tao, katong dili mo tuo ani. Katong tanang nga magasupak ani. Nga dili mo dawat aning may balita. Katong mga tao nga nagasulti sa ilang kaugalingong pagbuot. Katong mga tao nga naghunahuna nga nasayod. O katong mga tao nga magasulti sa ilang kaugalingon nga nagpataka lang sulti mas may paglaom pa. Ang labing buang nga tao kaysa magpataka lang og sulti. Mo na pag-abot sa panahon nga mahingkod ka na sa Kristohanon nga pagtuo mo na makasabot na ang tao. Dili na pinaagi sa atong pagpaningkamot kundi pinaagi sa gahom sa Dios. Kay ang Dios magpadayag siya ngadto sa iyang katawhan. Ug mo ni kaning ebanghelyo makabati mutuo ug mo na matigom kay kining ni ang ebanghelyo kining maayong balita mao ni siya ang nagatigom sa tanang tao sa kalibutan. Mao ni nga kining mensahe sa maayong balita
Niabot mi sa kinatumyan sa kalibutan kay giingon man diri sa buhat. Wala ba sila kadungog sa mensahe sa maayong balita? Nakadungog sila. Niabot sa kinatumyan sa kalibutan ang ilang pulong. Mo ni kani mensahe. O sama sa karon nga mga pamaagi aning mga teknolohiya karon, sama aning gigamit nako nga cellphone, sama nang mga internet sa kanang nagkalain-lain nga teknolohiya. Mo ni moabot mi sa kinatumyan sa kalibutan. O mo na nga ang mga tao nga makabati ani mo nang ginagbulahan ang mamati basta motuman sa nahisulat. Kay dili man kita tanan ng tao nga magbasa aning kasulatan. Kung mo ni nga sa inyong makita diri sa akong live, dili ninyo makita nga ako nagdala og pundok, nagpresentar og mao nay akong pundok. Sama sa mga apostolis kaniadto. Kini nga mensahe ang ilang gidala mao gihapon ni hantod na karon nagpabilin. Ug mo nagisangyaw ni sa tibuok kalibutan nagpadayon hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mo na dunay mga tawo nga maghupot ani, gigasahan sa Dios pinaagi sa pagtuo. Kung kanang giingon ni Kristo nga ang gisulti ko kaninyo nga kamuray nakabati, kinahanglan ibalita ninyo ngadto sa uban. Kana mo nay awtoridad nga gihatag sa Dios ngadto sa mga tawo nga dunay pagtuo. Ug mao na sa ikaduhang Korinto nga misulti kami tungod kay mituo man kami. Sa samang diwa sa pagtuo mo sa nakita ko ninyo nga nagsulti ko sa mensahe tungod sa akong pagtuo. Dili na awtoridad nga gikan sa tao, kundili pagbuot ni sa Dios. Mga gasa ni siya dili ni makuha og kanang pagtuon og kalibutanon nga sa nagkalain-lain nga mga pagtuon dili ni siya makuha. Kaya ang kasulatan magbasa lang kani hingpit lang ang pagpaubos, mutuo ka. Ug mao ning atong nabati karon nga gihatag sa amahan ang hingpit nga katungod sa paghukom kay siya man ang anak sa tao. Mao ning gisulti niya Kristo diri kani sa 12 nga kini sa 12 mo ni ang atong mabasa sa Juan 12:44 mo ni ang atong mabasa. Ang pulong ni Jesus mo ay maghukom. Mo ni atong mabasa. Unya si Jesus misultig kusog. Ang mutuo kanako wala magtuo kanako lamang kundili kaniya usab nga nagpadala kanako. Ang nakakita kanako nakakita usab kaniya nga nagpadala kanako. Niani ako ingon nga kahayag sa kalibutan aron ang tanan mutuo kanako dili magpabilin sa kangitngit. Ang mamati sa akong mensahe ug dili magtuman niini dili kuhukman. Niani ako dili aron pagsilot sa kalibutan kundili aron pagluwas niini. Adunay mosilot ni adtong nagsalikway kanako og dili modawat sa akong mensahe. Unsa ang maghukom? Ang pulong nga akong gisulti mao unya ang mohukom kaniya sa katapusang adlaw. Matuman gayud kini kay wala man ako magsulti sa akong kaugalingong kabubuton. Ang amahan nga nagpadala kanako mao'y nagsugo kanako kung unsay akong isulti. O nasayod ako nga ang iyang sugo naghatag og kinabuhing dayon. Busa ang akong gisulti mao ang gipasulti kanako sa amahan. Mao ni si Kristo wala siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot. Kundi ang amahan mo'y nagsugo kung unsay iyang isulti sa kalibutan. Mao ni kining pulong mao ni siyang maghukom. Tanan gipadayag na diri. Muna gipadayag na diri ang silot. Katong wala mo to, gisilutan na. Unsa na ang silot? Moni gipadala sa basa gihapon diri gihapon ni sa Juan 12 unsa mo ni silot to? Aron mo ni gisulti 12:38 sa Juan gihapon 12:38. Aron matuman ang gisulti ni propeta Isaias
Ginoo kinsay mituo sa mensahe nga among gisangyaw o kinsa bay gipakitaan sa Ginoo sa iyang gahom. Wala sila mutuon ini tungod kay sama sa gisulti usab ni Isayas. Gibutaan sila sa Dios ug gitakpan ang ilang salabutan aron ang ilang mga mata dili makakita ug ang ilang mga salabutan dili makasabot ug dili sila moari kanako aron akong ayuhon, nag-ingon ang Ginoo. Mo na nitabo ang dili mo to gisilutan na. Gitakpan sa Dios ang ilang salabutan aron magtan-aw sila dili makakita bisag mamati dili makadungog. Muna kung dili ta mo tuo aning mensahe ani. Muna ang matao nga mabutaan na sa salabutan, muna makasulti na sila kutob abuton sa ilang hunahuna. Kay sobra naman ang pagsalig sa kaugalingon. Unya, muna na mahimo pangyubit, muna mahitabo sa tao. Muna nga samtang may panahon pa kitang tao, kinahanglan gyud ta magatuki sa ato ang kaugalingong kaluwasan, kita gyud ang mangita ani. Hinumduman nato nga kini yung kasulatan dili na gini siya mausab. O walay tao nga makadugang ani o walay makasaysay ani. Dili ni masaysay sa tao, wala maghatag ang Dios yana. Mo na ang mga tao dili mo to, kanang dili mo to, mo nang dili sila mo to nga dili ni masaysay pinaagi sa tawhanong panabot. Mo na tungod kay dili mo to, mo na butahan sa Dios ang ilang salabutan, dili lagi sila mo to ana. O mo na nga musulti lang sila kutob sa abuton sa ilang isulti. Mo na masabtan lang na sa tao katong dunay mga pagtuo. Mo na pag-abot sa panahon nga duna ka na'y pagtuo, makaila ka na sa mga tao nga espirituhanon o makaila ka sa tao nga kalibutanon. Mo na'y kamatuoran nga mahibal-an gina sa tao, makasabot lang ang tao ana kadto lang may pagtuo. Mo ni mga mensahe sa maayong balita nga nagikan sa mga apostolis gikan atong unang panahon ug hangtod nagpadayon kini sa atong kapanahunan ug hangtod sa katapusan sa kalibutan nga gitagal. Wala na ilain pa nga magsunod human adto. Ug mao ning kasulatan, mao ni gibilin nga nag-ingon ang kasulatan nga barog nga malig-on pinaagi sa gikabiling pagtulun-an ug pamatasan nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa wali o sa sulat. Unsa man ay ilang pamatasan, kanang matinud-anon sila nga nagasulti sila sa kamatuoran. Kay walay laing kamatuoran kini nga nasulat. Muna hinumdumi lang kung ikaw doon na kanay pagtuo, kanang mga pagbugal-bugal, kanang mga pagbiay-biay, imo ginang masagubang, imo ginang masugatan. Tanan nga gisulti dire. Mao na nga kung ikaw ligon og pagtuo dili gyud ka mapaling anang mga limbong. Dili gyud ka mapaling ana. Kay kanang mga tao nga mobiay-biay nimo unya sultihan ka og wala na sulat. Mao na nga kung dili ka ligon og pagtuo madala kanila. Kay kanang mga tao nga nagabugal-bugal gusto ka lang nilang birahon sa gawas. Mo na hisgutan ako og balik ka ng mga gitawag og protestante. Sumala sa kasaysayan sa atong nahibal-an, ang una nga na-record sa protestante kadto si Martin Luther, mao na nabutang sa kasaysayan. Gitawag sa Katoliko og protestante, nagaprotesta, nagasupak. Kaya ang kahulugan sa protesta, nagasupak man. Unsa hinungdan nga nagasupak si Martin Lutero sa Katolikong nga pagtulunan tungod kay nagbasa siya sa kasulatan. Mao tay gibulgar niya ang tanan nga ang gitudlo sa Katoliko wala masulat sa kasulatan. Tungod kay ang Katoliko sila man ang lig-on nga nagbarog nga mao'y matod pa nila sila ang tinuod. Mao na sila diha magsugod kanang gitawag og protestante.
magsusupak. Nga nasupak sa ilaha. Pero ang tinuod, nagsulti sa tinuod nga nakita niya sa kasulatan. Sama nako sa akong nakita. Pagbasa nako sa kasulatan, nakita nako ang pagtulunan nga wala masulat. Mo po na iyang gibuhat, gibulgar niya. Bisan ka to si Rizal. Mo na initabo. Unya gisusi nako na tanan diri ang mga protestante ug unsay protestante. Mahibalo na ta ug unsay kahulugan sa protestante. Magsusupak. Mo to pag-abot sa panahon nga nanakoy pagtuo, moatubang ko og mga tao, matingala ko nga ganun di man sila mutuo sa nasulat. Unya maingon sila protestante. Mo to dito nako nakita. Kanang mga tao nga nagalitok og protestante. Mao na sila ang nagprotesta diri sa kasulatan. Mo na nga ang dili mutuo nila gitawag nila protestante. Pero ang imong susiyon sa kasulatan, sila mo iwa mutuo aning kasulatan magsusupak. Supak gina sila sa kasulatan. Kay ang gidili diri ilang gibuhat. Unya ilang barugan nga sugo kuno inana. Kana gisulti nako na siya kay nakita nako na ang tinuod. Ug mo na pag-abot sa panahon nga nagatubang ko og mga tao, kanang giingon nga pitdepender magdipinsa sa pagtuo. Ang pagtuo wala kay ikadapinsa. Kung sayop ka gyud. Kaya ang kasulatan nagaingon, kinsa ba'y makapanalipod kanimo atubangan sa Dios? Wala gyud makapanalipod. Kaya ang sayop gina siya, ang bakak gina siya. Mo na kanang giingon nga pitdepender tinod, nahimo silang pitdepender sa ilang pagtuo. Kanang tinuan nila dito sila nahimo pitdepender, pero dili din sa kasulatan. Mo na nga kung ikaw mobasa ka, matinud-anon ka, makasabot ka. Pero kanang uban nga nagunahuna lang sila labi na nagtuon og kanang kalibutanon, nagsulod anang gitawag nila og mga Bible school, dito na ko nakita. Magtestimony sila gikan dito pagkahuman na balhin diri, pagkahuman na balhin na po dito. Nganong nahitabo man na siya? Kay ang ilang pagtuo wala sila magsubay sa insakto nga pundasyon. Mo na nga wala sila panalipod. Mo na nga madala siya mapaling adto nga ni, mo na yung nahitabo sa tao. Unya kanang gikan dito bubalik din na muslabi pa kangilad ang mga pagpanulti. Di nakakadungog og mga sulti nga kuan pulos na pagpangyubit. O na ako nakita. Mo na nga mintras may panahon pa. Panahon nga moabot ning kasulatan. Walay tao nga mobitaw na sa kasulatan nga giingon. Dinhi sa kalibutan ayaw kamo pagtawag ni bisan kinsa og amahan. Kay usar ang iyong amahan nga tuwa sa langit. Og ayaw usab kamo pagpatawag og magtutudlo kay usara ang inyong magtutudlo nga mao ang Mesiyas. Nay mabasa din yung magtutudlo. Pero ngano gilitok mo na nga magtutudlo? Dili na magtutudlo sa kalibutan kundi magtutudlo sa pulong sa Dios. Iyang katawan mo na kanang mga gasa. Nya mailhan sa mga katawhan sa Dios ang nagtudlo sa kamatuoran og nahimo nga ang mga tawo nga espirituhanon makasabot na makaila kaya kasulatan nagasulti man ang sinugo sa Dios magsulti sa pulong sa Dios og sa walay sukod ang Dios magbuo sa iyang espiritu mo na sama kanila sa una nakadawat og mao po na ang nagasunod karon kung dawaton nimo ng espiritu mo na mahimot ang espirituhanon dunay patik uban sa tanang magtutuo, kamo usab na hiusang ngadto kaniya di nagpuyo ang Dios pinaagi sa iyang espiritu. Hinumduman lang nato, balik-baliko nako na pagsulti. Ang mga apostolis sa ilang pagmensahe, pagsangyaw nila sa maayong balita ang ilang gidala. Inilang mensahe sa maayong balita nga si Kristo mao ang Mesiyas. Sama anang mosunod og sinagoga kanang sa buhat 17.
nga nabatasan ni Pablo ang pagsulod sa sinagoga sa matag adlaw ipapahulay. O dito nakiglantugi siya. Kay katong nagtigom sumala diri sa kasulatan, katong nagtigom og adlaw ipapahulay, dili pa to sila mga Kristohanon. Og mo to nakiglantugi siya og iyang gipamatud-an nga si Kristo mao ang Mesiyas. Mo na ang mga mensahe nga gidala sa apostoles. Og mo tong daghan nakabig. Unya katong mga tagdumala sa ilahang sa sinagoga, mao tong nasina. Unya nagtuo dunay uban nga moingon nga sila mga Kristohanon. Unya nagbantay anang adlaw ipapulay, mao gyapon ang sistema. Pagsulod ni Apostol Pablo, pagsulod ni Kristo sa adlaw ipapahulay, mao gyapon sistema. Gibasa niya ang kasulatan. Pagkahuman nangalagot ang mga tao. Mao gyapon. Mao gyapon pagsulod ni Apostol Pablo sa sinagoga, nakiglantugi siya dito. Ang mga tao naglagot gihapon niya. Daghan ang nakabig, daghan naglagot. Sa panahon po ni Kristo, daghan po ng noo. O daghan po naglagot. Mo tong giguyod si Kristo ngadto sa gawas aron ihulog sa pangpang. Katong nagbantayan ng adlaw ipapahulay. Kay dili to sila pa mga Kristohanon. Ug hangtod sa pag-abot sa mga apostoles, mo gihapon nga si Apostol Pablo nisulod sa adlaw ipapahulay sa sinagoga ug dito siya nakiglantugi. Unsa may iyang pakiglantugi? Gipamatud-an niya nga si Jesus mao ang Mesiyas. Moto daghan ang nakabig. Apan ang mga Hudiyon katong mga tagdumala sa anang sinagoga nasina og motong naghimo sila og kagubot ilang gitigom ang mga bugoy. Mao gyapon ni ang mga mensahe. Sa ako nakita karon sumala sa akong maatubang na ang pakiglantugi. Pero lahi ang pakiglantugi sumala sa ako ang nasugatan. Kay presentar mo yun kami tinuod. Kining amo mo gini tinuod. Lahi ang pakiglantugi sa mga apostoles ug sa kini karon nga nagasangyaw kuno sa maayong balita. Kay naglantugi ilang pamatud-an nga ilang gitukod kanang ilang pundok gitukod ni Kristo. So dako kay kalainan. Ug mo nang ilaha kong biay-biayon nga ipaila imong pundok ayaw ka ulaw dili kuno ko maulaw. Kini nabalik-balik na bayan ako ni siya pero nasayod man ko nga dili man ang tanan makabatian eh. Ipaila daw nako kong pundok. Dili daw ko nganong ayaw ikaulaw mo ni sulti nila sa kuha niya dala mga bugal-bugal. Motong akong gipangutana sila ang mga apostoles nga gisugo ni Kristo sa pagpanglakaw. Unsa may imong makita, nagpresentar ba sila pundok nga kami mo itinuod, kami ang tinukod? Dili nimo na mabasa. Ang mga sinugo sa Dios unsay ilang gidala? Ang maayong balita bahin ni Kristo. Isangyaw nila ang maayong balita. Ang mensahe sa maayong balita mo na ilang isangyaw. Wala sila magdala og pundok. Mo nang iyo ko nga kung mo presentar ko pundok, maulaw ko kay sumala sa akong nagbasa sa kasulatan, wala din sila magpresentar og pundok. O mo ko, pero doon ako dili gikaulaw, bisan kinsang tao akong ikatubang. Mo nang giabri na ko ang kasulatan kanang sa Roma 1:16. Ipabasa na ko nila, pero dili sila mo basa. Kung sa may nasulat diha, kay dili ko ikaulaw ang ebanghelyo, ang maayong balita. Kay kini mo'y gahom, aron ang tanan nga mutuo, muluwas, una sa tanan Hudiyo ug ikaduha, hasta ang dili Hudiyo. Mao na ang ilang gisangyaw, o mao po na karon nga, sama ka nako nga inyo nakita, mao po na ang gisangyaw sa mga apostoles, igulan ako ning gibasa aron mabati ni sa mga tao. Kanag-ingon ni Kristo nga kadtong kamuray nakabati, kinahanglan ibalita ni ngadto sa uban aron masayod ang tanang tao. Mao ni siya ang kamatuoran. Nga walay laing gipresentar ang ebanghelyo. Maayong balita nga si Kristo gipadala sa Dios aron pagluwas. Ug mao na nga ang tanan dili mo to sumala sa akong gibasa. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod dinhi gipadala niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo makabaton og kinabuhi.
Kay wala ipadala sa amahan ang anak niya sa kalibutan aron pagsilot kung dili aron pagluwas niini. Ang tanan nga mutuo makabaton sa kinabuhi. Apan ang dili mutuo gisilutan na. O mo na ang mga silot. Butahan sa Dios ang salabutan aron bisa magtan-aw dili makakita o bisa mamati dili makadungog. Mao na nga kung ikaw nakat-o na ka sa kamatuoran, nakabarog ka na, makasabot ka ng mga tawhana. Pero kana sila wala na sila kasabot ilang gipanulti. Ug ang mga tao nga wala pa magbaton sa espiritu dili gihapon sila makasabot ana. Mao nang ikinahanglan lang nato basa kita. Pangitao na to. Mo nang naa sa City 13. Sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga ganghaan. Kay ang lapad nga dalan paingon man, kay ang lapad og sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan ug mao ni gisubay sa kadaghanan. Apan sigpit ang ganghaan paingon sa kinabuhing dayon ug jutera ang nakakaplag niini. Kinsa naman ang makakaplag? Mao na nagsugo nga pangita, pangayo, panuktok. Kay ang mangita makakaplag ug ang mangayo hatagan ug ang magtuktok ang ablihan ang pultahan alang kanimo. Mao na nga panahon na nga magtukita sa kasulatan, maninguha ta pagkabot sa atong kaugalingong kaluwasan kay kita gyud ang magbuhat ana. Mao na nga kung maminaw lang ka sa tao, alaot ka. Kay ang katawhan sa unang panahon, madasigon kay silang namati sa maayong balita. O matag adlaw nagtuon sila sa kasulatan. Nagbasa sila sa kasulatan aron kung tinuod ba gyud kini mga butanga. Gitanaw nila sa kasulatan, gisusi nila sa kasulatan kung tinuod ba gyud nga ang giwali sa mga apostol nila ni Apostol Pablo napsulat ba gyud. Mao na nga nganong gitudlo ang mga pabaagi sa tao pinaagi aning kasulatan aron gyud ta makaton. Nga kung ikaw naa ka na sa maong pundok, usisahon nimo. Makadungog ka sa mga mensahe, usisahon nimo. Kung tinuod ba gid ang ilang gisulti, mao ba ang nasulat? Pero kung dili ka mutuo, nagbasa ka, wala kay pagtuo, wala gihapon ka, di gihapon ka kasabot. Mao na hinumduman na to ang gahom sa Dios dili gid matukib sa tao. Dili gid nato ni matukib. Una-una tao ka lang. Wala gitay mahimo. Ang gahom sa Dios dili nato na siya matukib ug mao nang gitudlo ang tanang paagi diri aron makaton ang tao. Unang ngawali ni Kristo, unsa ang unang ngawali? Mabasa nato sa Mateo 5:3. Bulahan ang miila nga kabos sa mga butang nga espirituhanon kay maangkon nila ang paghari sa Dios. Kay ang labing dakong ilalom sa pagmando sa Dios, 18:4 sa Mateo gihapon. Kay ang labing dakong ilalom sa pagmando sa Dios, kadtong nagpaubos siyang kaugalingon o nagpakasama sa bata. Muna bata, ug unsay nadungog mao ra pud ang isulti. Kana makita lang nato na diri sa kasulatan. Ug mo na nga nag-ingon ang kasulatan nga kun dunay magwali og lahi sa among giwali ipatunglo. Pero dili ka butuo, ang imong basahon dili gihapon ka kasabot. Kay ang imong hunahuna nga walay pagtuo mo natapkan ang imong salabutan butahan. Nya ato na mo na mutuo ka na sa bakak. Gisilutan ang tanan nga wala mutuo gisilutan na. Unsay silot? Gibutaan sa Dios ang ilang salabutan aron bisa magtan-aw sila dili makakita o bisan mamati dili makadungog. Mao na sa ikaduhang Tesalonica giingon. Tungod niini gipadadaan sila sa Dios og dakong kalibog aron mutuo sa bakak. Kadtong tanan nga wala mutuo sa kamatuoran. Mao na silutan di makasabot. Mao na nga mutuo na sila sa bakak. Mao na nga gikinahanglan sa tao nga mintras may panahon pa
mutuki kita sa kasulatan. Kay ang tao nga buhi pa doon na pa'y paglaom. Muna mabasa sa kasulatan nga, ang tanan nga paglaom, gigarantiya din sa kasulatan. Nga ang kasulatan nagingon, ang tao nga buhi doon na pa'y paglaom. Unsa ang paglaom nga maangkon? Kung ang kalibutanon, muingon, kalibutanon nga panghunahuna, nga naghunahuna lang sa mga butang nga kalibutanon. Ang tao nga buhi pa, may paglaom pa nga muasinso, kana kalibutanon nga pangisip. Pero sa espirituhanon nga mga bahin, ang tao nga buhi pa, may paglaom pa, nga makakabot sa paghinulsol o mubiya sa ilang mga sala o masayod sa kamatuoran. Muna nga, ayaw usiki ang imong panahon. Kita gyud ang magbuhat sa atong kaluwasan, asa man na nato makaplagan. Diri tanawa. Kay ang mangita, makakaplag ka gyud. Kay makita sa Dios nga ikaw matinud-anon kay ka sa pagkabot sa maong tinguha sa kaluwasan, ang Dios nasayod sa sulod sa atong kasing-kasing. Mao nang magpadayag siya kaniya sa tao. Siya mo magpadayag, siya mo muhatag og salabutan sa tao aron makasabot aning kasulatan. Kay tinuod-daghan kaya ko madungog nga moingon aning kasulatan nga lisod kuno kay sabton. Kay pulos kuno sambingay. Muna kung dili ka mo tuo, mo na imong giabot sa una-una. Pero kung doon na kay pagtuo, basahon nimo ning kasulatan na ay mga sambingay, di padayag pud ang kahulugan sa sambingay. Unya kung makat-o na kag mayan daghan na pud ang gipanulti ani nga dili masabtan sa kalibutanon ang makasabot kadto mga tao nga nagbaton sa espiritu. Kay bisan og mabati nila nga moay gisulti, dili sila kasabot. Tungod kay di man mo tuo, mo na siyang mahitabo. Mo na nga ako mag-awhag kaninyo, mintras may panahon pa kitang tao. Tinguhaon na to, kining dako kaayong kahigayonan nga gihatag sa Dios kanato. Hinumduman na to, kining kasulatan na adri ang atong paglaom. Gawas ani walay lain. Wala na lain nga mga libro pa nga magamit na to aron maghatod na to dito sa kaluwasan. Wala na laing libro nga gitawag og balaan nga kasulatan. Kini lang. Ug mao ni na ang atong paglaom dire. Mahimo kayo sa ato ang panghunahuna kung kalibutanon sayon lang kay ta manulti. Nga Buto sa atong hunahuna kalibutanon. Unya ang atong mahisgutan kanunay kalibutanon nga mga butang ug unsa atong nabuhat ug unsa ang atong mga plano sa pangandoy sa kinabuhi, inanara siya. Pero ang mga tao nga espirituhanon makakatuon sa hingpit. Ang kanang mga pangandoy mahibalo nga kanaiya lang na sa kalibutan. Ang mga pangandoy mauna kanunay ang nakig-away sa atong kalag. Makasabot ang Kristohanon ana. Ang gisulti sa kasulatan ang mga Kristohanon makasabot sa tanan. Nga ang makapadato og maay sa tao kung ikaw kontento ka sa anaa kanimo. Ang mga espirituhanon makasabot kay sa gisulti sa kasulatan. Unsa may atong dala sa pag-abot nato sa kalibutan sa atong pagkatao? Wala. Ug unsa man po'y atong madala ini kamatay nato? Wala usab. Makasabot kayo ang mga katawhan sa Dios ana. Ug unsa may makuha sa tao kung maangkon nimo ang tibuok kalibutan apan mawala imong kalag? Makasabot gihapon ang katawhan sa Dios ana. Kay ang bahandi ug ang bulawan moabot ang panahon nga mawad-an na siya bili. Pero ang pagtuo bililhon pa sa bulawan. Kay ang bulawan mawad-an man og bili. Pero ang pagtuo magpabilin hangtod sa kahangturan.
Mao ning maayong balita nga giwali sa mga apostolis nga sinugo ni Kristo. O kini siya mao ni nilamdagan sa Espiritu Santo. Kung dili ta magtagad sa atong kaugalingon, kita na po ang nagsilot. Kay ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdagikan sa Dios. Mapuslanon sa pagtudlo sa kamatuoran, wag badlong pagsaway aron ang mag-alagad sa Dios masangkapan sa tanang maayong buhat. Panultihon 15:32. Ang dili magpatudlo gihikawan niya ang iyang kaugalingon sa kaayuhan. Kung ikaw dili ka magpatudlo ani, wala kay maani bisan unsa. Kung musalig ka sa tao, wala kay mapaabot bisan unsa nga maayo. Mao na ang gikinahanglan. Sama nako ako nakita ninyo. Dili ni mabuhat sa kaugalingon nga pangisip sa tao. Gawas lang anang nang eskwela. Kay kanang pagpangiskwela ng ambisyon man na siya. Pero kining espirituhanon nga mga butang, mao na tan-awon nimo gikan sa sinugdanan. Gikan ni Noe, ni Moises ngadto sa tumoy gihantod sa gipadayag. Naa ba kay nakita nga ang mga katawhan sa Dios nagtuon o nag-eskwela o mga universidad o nagkalain-lain nga mga Bible school? Wala na siya. Gipadaygan na sa Dios. Mauna ang kamatuoran. O dili na makuha sa kalibutanon nga pagtuon. Dili makuha na sa kaalam sa tao. Mao nang gituluan ng tao sa tanan nga angayang buhaton aron ang tanan mutuo mutuman bulahan. Kita na sayod na sumala sa atong makita nga gihisgutan sa propesya sa kasulatan nga maghinagpos ang kalibutan. Makita nato ni sa Daniel, dugay na kayo ng gisulti nga isira ang basahon o silyuhi kay mabukas na maghinapos ang kalibutan. Mo na moabot ang panahon sa maghinapos ang kalibutan, mo na mutaas ang kinaadman sa tao. Ug mo ni ato makita karon nga purti ng taas sa ang kahibalo kinaadman sa tao. Ang tao makapasigarbo sa tanan niyang nahuptan. Una atong makita aning kalibutan. Ang mga tao nag-eskwela. Pero ang ilang kahibalo gikuha ra po na ngadto sa ilang isig ka tao. Unya mapagarbuhon kayo ang tao nga na siya nakatunan. Pero ang iyang kahibalo nagikan gihapon na sa laing tao sa naguna. Kaya ka na panuntin iyo nga ang sundang mahait og ibaid na po siya kanang isig ka sundang. Mo na nga ang kahibalo nato gikan na sa naguna nato. Kay wali tao nga gikan sa iyang pagkahimugso ani kalibutan nga nakat-on sa tanan nga abilidad ani kalibutan. Pero kana tingin gihan-ay na sa Dios nga naghatag ang Dios og tagsatag sa katakos. Ug mo na atong makita kanang mga imbento og dito nato nakita ug unsa ang atong nakita karon mao na si ang katumanan sa kasulatan. Ug ang ilhanan sa maghinapos ang kalibutan mao na atong makita karon nga panahon. Kini mao ni kapanahon na may gubat, may kagutom, may linog ug manungha ang daghang mga mini nga mga propeta, mini nga Mesiyas. Mao ni ang atong kapanahonan. Mao na kung ikaw magatuki ka, kitang tanang tao magatuki ta sa kasulatan. Makita na to na kanang tanan nga gihisgutan. Kay kini man ang magagiya sa isip sa tao. Munang dili na to magkuha na sa kanang tahuanong kinaadman pareha ng pagtuon sa mga scientist. Tungod sa hunahuna sa tao nga maalamon na kay siya, munang umadili mo tuog Dios. Pero wala mahibalo nga ang tanan nga mga buhat nga ilang gihimuan og eksperimento, ilang gitun-an, ang Dios mo nagbuhat anang tanan. Unya pinaagi po sa ilang pagtuon, ang Dios gihapon mo nagtugot anak nga makita na kay para matuman ang kasulatan. Kanang tanan katumanan sa kasulatan.
Kay gihisgutan sa kasulatan nga walay panghitabuan ning kalibutan na kun dili tinugot sa Dios. Ug mao na nga kung mobasa ka sa kasulatan, makasabot ka sa tanan nimong nakita basta doon na kay pagtuo. Makasabot ka nga mao na gihisgutan na sa kasulatan. Mao na nga dili ka mahibulong. Ug mao na makasabot ka nga naghisgot di mga bahina tungod kay nagsingabot na ang katapusan. Ug mao na nga kinahanglan mangandam kay moabot siya nga sama sa kawatan walay nasayon. Sama sa nahitabo sa panahon ni Noe nga ang tao nagpadayon sa andang buhat, pagpangaon, pag-inom o pagminyuay. Nya wala sila masayod nga pag-abot kuan nga mubanlas nila, moabot ang baha o mubanlas nila ang tanan. Mao sabi pagtamo sama sa Sodoma ug sa Gomora. Nga mao ang tao nagpadayon sa pag naandang gibuhaton, pagkaon, pag-inom, pagminyuay, pagpamuhat og balay, pagpamaligya, pagpananom. Kini mo ni atong kapanahonan. Nga makita ta na mga daghan kay mga mga plantation dagko kayo. Daghan kayo mga balay nga ginabuhat ang mga tao mag-abroad tungod kay nang ambisyon og balay. Unya lipay-lipay. Mao gyapon ang mahitabo. Nga pag-abot nga paghawa ni Lot sa Sodoma ug sa Gomora. Nitabon na ni ulan og kalayo. Ug mao ni siya ang atong kapanahonan sa umaabot nga katapusan. Mag-ulan og kalayo ug asupre. Mao na nga mintras doon na patay panahon, tinguhaon na to ang pagkabuot sa atong kaluwasan. Dili ginato na makuha ni bisan kinsang tao, sama kanako, sama sa akong gibuhat. Kini mo na ang gibuhaton sa katawhan sa Dios nga doon ay pagtuo. Nasama po niya kamo kung doon na kanay pagtuo, mao po ni ang imong mabuhat. Kung unsa ang imong nabasa diri, mao ra po na imong isulti sa imong isig katao. Nga sama makigsulti ka og tao niya wala ning kasulatan, mao ra po imong isulti. Pero kung naa ni ang kasulatan, basahon ni nga mao ni ang katuyuan sa Dios nga kinahanglan atong matuman. Ug ang tanan nga gisulti diri, matuman gini siya, dili gini siya mopakyas. Muna nga may panahon pa ang tao. Balikon ako pag-iyon. Sa kalibutanon nga pangisip, ang tao nga naghunahuna lang sa mga butang nga kalibutanon. Ang tao nga buhi pa may paglaom pa nga moasinso. Muna, mga panuntiyon. Unyang ni asinso, moingon nakabuot ko na ang langit. Inana mga kalibutanon nga pagpanulti o panghunahuna. Pero bahin sa espirituhanon nga butang nga mo'y makahatag og dako kay paglaom nga dili sama sa kalibutan, ang tao nga buhi pa may paglaom pa nga makakabot sa paghinulsol o masayod sa kamatuoran o mubiya sa ilang masala. Muna, doon natin kapanon o makaangkon pa ta sa kinabuhing dayon. Muna nga, nag-awag ko ninyo, basagin mo sa kasulatan. Kay sama ka na ko o wala ko mabasa ani, dili gyud ko masayod aning tanan. Dili ni sa tawhanon nga paagi nga nakuha nako tungod sa akong pagtuon. Di padayag ni tungod sa akong pagtuo. Unya, ang pagtuo, ang gahom sa pagtuo mo ni naggiya sa akong hunahuna. Muna nga dili ko makasulti o wala masulat. Nga ipatuo nako nga mao na ang gisulti sa Dios. Dili na mahitabo sa mga sinugo sa Dios. Dili na mahitabo sa katawhan sa Dios. Ug mao po na ang mga sumusunod sa unang mga panahon nga nahimong katabang sa mga apostolis. Mao po na. Para ni Pedro ug ni Juan, maisugon kay silang nagwali sa maayong balita. Nya gilutos sila. Ingon sila nga asa may amo ang sundon, ang sugo sa Dios o sugo sa tao. Muna ang kaisog, may kaisog ang katawhan sa Dios. O muna mahitabo. Daghang kay kang mahibalan. O muna sama sa akong gisaad nga sa Pitsa 1 basahon ako. Kanang kasaysayan ni Daniel dito sa Babylonia, kanang Nabucodonosor nga mo'y pinakauna nga nagbuhat anang larawan nga gisimba.
Basahon ako na sa kasulatan, paminaw na niyog mayog tuhuan makasabot ka na. Kunya, dito na. Pero kung dili mo to ang tao, dili gid makasabot. Lunis man apit sa uno. Basahon ako na siya, o mo na nga kamo nakabati, mahimo nga maminaw mo. Inyong ilista ang mga bersikulo nga ako ang basahon. Unya inyo po nang basahon, tanawon ninyo. Kung mutuo ka, makasabot ka, pero kung dili ka mutuo, di ka kasabot. Walay say ang kasulatan. Gisulti lang na siya, nga mauna. Pagkawala ni Nabucodonosor, doon ay nagsunod. Pagkahuman, doon na po yung nagsunod. Doon na po yung nagsunod. Kay mga wala man to sila, niya gidugayon, anak. Nga mas gamahanan pa. Mga, muna ka nang isikutan. Nagsunod na, human ni Nabucodonosor, nagsunod, hangtod. Niabot ang panahon na naglibot na sa tibuok kalibutan. Kung mao ni ang ato makita karon. Kung muna, pizza uno sa Lunes ako anang basahon, o katong mga interesado, mahimo nga mamati mo. Pero, nasayad ko nga ang mga tao nga dunay pagtuo. Madasigon kayo nga mamati gid ana. Kana usa na makabaton tag kasiguruhan. Kay kanang giingon, lig-on kay nga panultihon sa tao. Nga dako kay silang pagtuo. Maluwas ka, depende sa kadakon sa iyong pagtuo. Ang ilang hunahuna nga maluwas lang ka, depende sa kadakon sa pagtuo. Pero kanang gitawag ang depende, ang tinuod nga depende, maluwas ka kung ang imong pagtuo mao ang kamatuoran. Pero bisag unsa pa kadako ang imong pagtuo unya dili mao ang kamatuoran. Diha ang depende. Mo na mangutana ta sa atong kaugalingon. Sa kong pag-ingon og depende, kadako sa kong pagtuo. Asa nagdepende? Susiha kung nasubay ka ba sa kamatuoran o wala. Naa diha ang depende anang bahina. Asa nimo na makita ang pagtuo nga may makaluwas nimo? Dili na nimo makita. Tudluan ka. Dili na to na makuha sa tao. Mao nang kanang atong unahon nga nisalig sa tao, ato ana nang biyaan na to na. Kay ang alaot ang tao nga musalig sa tao og mutalikod ka na ko musalig hinuon sa tao ug sa kusog sa tao. Mao nang wala tay paglaom ang mga bahina. Mao nang ako magpadayon sa pagsulti nga mag-awha ginyo nga basagin mo sa kasulatan. Gahin na to, mubo lang nga panahon, dili na kayo nahanang taas pa kay sama aning isa ka oras na ko nga mahimo mamati. Ya magbasa sa kasulatan, mubo lang nga panahon. Kay sama sa gikasulti na nako nga kita manarbaho, taas kayong atong gigahin nga oras sa ato ang panginhanglan. 8 oras magdawat ta og sweldo para sa ato ang panginhanglan. Kaya mo trabaho man kita para mabuhi. Kana sa kalibutan na sa ato ang material na siya. Pero sa espirituhanong butang, dili sama nga moabot og 8 oras. May mo nga isa ka oras, 15 minutos nga 20 minutos ang pagbasa. Tuhuan mo na ang tanan nga gisulti nga mao na gisulti sa kasulatan. Tinuod gina. Mo na makasabot yung kana. Makasabot ka unya makabuhat. Kay kining atong ipamati dili ni ordinaryong butang nga sama lang sa kanang panghuna-huna nato. Lahi ni siya. Mao na nga dili ta makapasipala ani. Kay kung magdugang ta ni, usa na nga nakapasipala ta. Kay ang magdugang dugangan man ang hampang nga katalagman nga sa diskutan aning libro ha. Og dili lang ko kutob ako manghinaot nga ang matag usa kanato karon nga nakabati aning gipangbasa nako sa kasulatan hinumdumi. Si Kristo wala magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot. Dili siya maghukom kay ang pulong niya mo'y maghukom. Gihatag sa amahan ang katungod sa paghukom sa anak.
tungod kay siya man ang anak sa tao. Ug si Kristo nagsulti, dili ako maghukom sa akong kaugalingong pagbuot, kundili ang akong mga pulong akong gisulti mao niya maghukom kala sa katapusang adlaw. Mao na mahukom. Kay gipahibalo naman ka sa tanan. Gipahibalo na ka sa tanan sa ngayong buhaton. Mao nang ang dili niyo matuman. Mao na ikaw ray naghikaw sa imong kaugalingon sa kaayuhan. Ug dili lang ko kutob ako manghinaot nga gikahinangop ninyo, gikahimuot ninyo ang mga mensahe nga akong gibasa. O ako manghinaot nga ipatik ni sa Dios sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing o gunahuna. Kay kung naana ni sa ato ang isip, mao ni kanunay ang mga pahinumdom kanato. Dili ni siya mawala sa tungunhuna kung ato aning dawaton pinagi sa pagtuo. Kung maghari unta ang Dios kanato kanunay aron mabatunan nato ang kalinaw. Magsangkap sa tanan natong gikinahanglan og maghatag unta kanunay og maayong panglawas. Ug sama sa gihapon na sayod na ta. Unsay makapabulahan sa tao? Kinsa ang mga tao nga bulahan? Katong namati, nagbasa, namati og nagtuman. Tumana para ka mabulahan. Og dili lang ko kutob nga higala Florentino sa tira nga niya sa tagom, manamilit kanyo may gabi kanatong tanan. Og hangtod na pud sa sunod gabi makita na sad kunyo gikan sa alas 7 ngadto sa alas 8 sa gabi.